Good morning. So today is January 5, 2024. So after guys, maulan nga kabuntagon. Grabe din siya kaulan as in gabi pa ni. So musimba ni guys, padong ni simba. Alas 7, so time check is now 6:21. So ambot malit baka meron. Tanawa ang kalibutan guys sa tanawa. Tanawa guys, oh. Ngit-ngitid siya. Tungod sa ulan nga wala ipuas. So amping ta guys, kaya danglog kayo ng kalibutan guys sa padong na ko ani, kada dali ko kay nakamata ko insaktong alas 6 sa kabuntagon. So very talk now. So lukay ko katulog gabi guys. Gawas naman ako. Kachinilas ako. Kay basa kayo. The rain can stop pouring. Hi, Jing. Nasigag pa yung Jing. Palit. Palit ka. Palit ka. Awa to sa mong daddy na. Hi guys, mananamig simba. Thank you Lord God sa brush and everything. Ulan gapon. Ulan gapon na wala ang ulan. Gabi pa ni. So mamugas na ta guys. Grabe may mais gibukbok. Ulan. So hello guys, time check is now 9:30 in the morning. Oh, ay alas 10:30 na day guys sa kabuntagon. So nag-prepare mig mga gifts guys kay mag party meron sa Purok na Rako Then kaniyang motherhood. So nagpaabot mi ni mama nga mahuman kay prepare siya og pagkaon. So ako ready na ko maangat sa babaw. So stay with us kay mag-content ako dito sa among party. So maura to guys. Bato na Miss Babaw. Ito na!
Ipantol. Wala! Patol! Oo, wala! Patuloy mo daw! Ano ang rating yun? Rating! Ato mo yung rating! Ato mo yung Sunod, number 4. 15 ka. Sunod, 16. Sunod, 20. Guys, naman na mag-exchange gift. Na si Chucky guys, kadala og balon. Okay. Muna ko nadawat guys, kani. Ako ang nadawat. So hello guys, mag-unboxing ta kas sa akong nadawat nga exchange gift na mo sa mong purok guys. So i-open na ako guys ha. Dan na-open na dara guys. Nice kaayo. Thank you kaya tag-iya ani. Salamat. Nice siya kaayo, pink na pink for girls. Dayon na siya towel. Then duha ka towel. So thank you so much. Siya tag-iyaan ni thank you much. Thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year.